Kapitan. Amen. Ako si GC Ondoy sa taga-Tandag sa kabataon. Kita nagapasalamat. Kita nagapasalamaton sa Ginoo sa nga siya nagahatag kanato sa kinabuhi. Apan sa dili pa mag-abo sa ta. Amahan namo nga anaa sa kahitasan sa mga langit, o Diyos, pasayloas kami sa among mga sala, din kami nakapakyas sa pulong sa buhat o sa huna-huna. Hiloa o himuang maputli ang among kasing-kasing o huna-huna, aron kami tanan mamahimong takos sa mudawat nga mensahe sa imong ipasantok nganhi ka namo kining tanan among gitugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ang sentro sa atong pagtuon karon na makita sa Kolosas 3:2 nga ingon, "Set your minds on things above, not on earthly things." Niining kalibutan na daghan kaayong taog mga handom sa atong kaugalingon, gusto ko nga mahimong successful na teacher. Sa akong kaugalingon, gusto ko nga mahimong abogado. Sa akong kaugalingon, gusto ko nga mahimong doktor. Sa akong kaugalingon, gusto ko mahimong ng engineer. Apan kanang tanan sa kalibutan ra, kun ang atong handom sa kinabuhi para sa kalibutan ra, kakawangan lamang ang tanan, kay sunugon man sa Diyos ang tanan niining kalibutan. Ang awhay sa Diyos niining kabuhiona, nga atong iset ang atong hunahuna sa mga butang langit nun. Kay ang mga butang langit nun wala na'y katapusan. Kanang mga butang langit nun magahanaw ra. Kinsay mukuyog sa Ginoo paadto sa langit, pataas ang mga kamot. The Lord. Handom nako nga kitang tanan makauban sa Ginoo dito sa langit, kaya lang luoy sa tao nga dili maluwas. Ngani ang Diyos dako kayo og tinguhang nga kitang tanan maluwas. Iyang gihimo ang tanan alang sa kaluwasan sa tao bisan hangtod sa iyang kamatayon. Ang Diyos nagahatag og dakog bili kanato. Si Jesus nagahatag og pagtagad natong tanan. Niining kagabion ang kaigsuunan ang iyang pulong atong hatagan og bili og pagtagad. Ang Diyos magapanalangin ka na sa tanan. Amen.